Ang kasundaluhan sa Ginoo. Efeso Kapitulo 6 versikulo 13. Dad-an ninyo ang tibuok hinagiban sa Dios aron makasukol kamo inigabot na sa adlaw sa kalisdanan ug makapugong kamo sa inyong baruganan tapos sa inyong tanang pakigbisog. Ang kusog sa usa ka kasundaluhan gisukod sa kadaghanan pinaagi sa kahusayan sa mga tawo sa ranggo. Ang usa ka maalamon nga heneral nagsugo sa iyang mga opisyal sa pagbansay sa matag sundalo alang sa aktibong serbisyo. Siya nagtinguha sa pagpalambo sa labing taas nga kahusayan sa bahin sa tanan. Kung magdepende lang siya sa iyang mga opisyal, dili gayud siya makapaabot nga mopahigayon og malampusong kampanya. Nagsalig siya sa maunungon ug walay kakapoy nga serbisyo gikan sa matag tawo sa iyang kasundaluhan. Ang responsibilidad nagadepende og dako diha sa mga tawo nga anaa sa ranggo. Ug mauusab kini sa kasundaluhan ni Prinsipe Emmanuel, ang atong heneral, kinsa wala gayud mapilde sa usa ka gubat, nagpaabot sa andam matinud-anon nga serbisyo gikan sa tanan nga nagpalista ubos sa iyang bandila. Sa naghinapos nga kontrobersya nga karon naglihok tali sa mga puwersa alang sa kaayuhan ug sa mga panon sa daotan, iyang gipaabot ang tanan, mga laiko, ingon man ang mga ministro sa pag-apil. Ang tanan nga nagpalista, ingon nga iyang mga sundalo, kinahanglang maghatag og matinud-anon nga pag-alagad, ingon nga mga minero, uban ang usa ka maid-id nga pagbati sa kapangakuhan nga anaa sa tagsa-tagsa kanila. Ang tanan nga mosulod sa kasundaluhan dili mahimong mga heneral, mga kapitan, mga sarhento o bisan mga korporal. Ang tanan walay pag-atiman og responsibilidad sa mga leader. Adunay kakugi sa ubang mga mata nga pagabuhaton. Ang uban kinahanglang magkalot og mga kanal ug magtukod og mga kuta. Ang uban mobarog ingong mga sentinel, ang uban magdalag mensahe. Samtang gamay ra ang mga opisyal, gikinahanglan ang daghang mga sundalo aron maporma ang ranggo ug hutong sa kasundaluhan. Apan ang kalampusan niini nagdepende sa pagkamatinud-anon sa matag sundalo. Ang katalawan o pagluob sa usa ka tawo mahimong magdala og katalagman sa tibuok kasundaluhan. Adunay matinguhaon nga buhat nga pagabuhaton sa matag usa ka nato kung kita makigbugno sa maayong pakigbugno sa pagtuo. Ang walay katapusang interes naa sa peligro. Kinahanglang atong isulob ang tibuok hinagiban sa pagkamatarong. Kita kinahanglang musukol sa yawa ug aduna kitay sigurado nga saad nga siya isalikway. Ang simbahan mao ang mohimo sa usa ka agresibo nga pakigubat sa paghimo sa mga pagsakop alang kang Kristo, sa pagluwas sa mga kalag gikan sa gahom sa kaaway. Ang Dios ug ang balaang mga manulunda nakigbahin niini nga pakigubat. Atong pahimut-an siya nga nagtawag kanato aron mahimong mga sundalo.